May mga Griego nga nangiti kang Jesus. Juan Kapitulo 12 versikulo 20 hanggang 26. May mga Griego o sab nga nangabot sa Jerusalem aron mutambong sa pista ug musimba sa Dios. Nangadto sila kang Felipe nga taga Betsaida. Kini nga dapit sakop sa Galilea. Mingon ang mga Griego, gusto unta namo nga makigkita kang Jesus. Gisultihan ni Felipe si Andres ug silang duha nangadto kang Jesus aron sultihan siya. Mingon dayon si Jesus kanila, karon miabot na ang higayon nga mapasidunggan ang anak sa tawo. Sultihan ko kamo sa tinuod, kon ang usa ka binhi dili ilubong sa yuta, kana magpabilin lang gayud nga usa ka binhi. Apan kon ilubong og mamatay, mutubo kini og mamungag daghan. Ang tawo nga hilabihan ang paghigugma sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon niini, apan ang dili manghinugon sa iyang kinabuhi tungod kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Si bisan kinsa nga buot mag-alagad kanako kinahanglan mosunod kanako, aron nga kon asa ako ato usab ang akong sulugoon. Ang tawo nga nagaalagad kanako pasidunggan sa amahan.